Mga igsoon, kasagaran kung makasinati kita o problema diha sa itong inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot kung sa may kasagaran nato nga buhaton. Usahay kung maguba ang atong adlaw, halos tanan pod ang atong isulti, mga dili maayo, ang atong mga buhat, dali ra ta mo pasakit, dali ra ta mo buhi og mga pulong nga sakit kaayo ngadto sa mga tawo nga naa sa atong palibot. Usahay kung kanang nata sa kasuko, nata sa kalagot, dali ra ta mo himog mga desisyon nga dili maayo. Mabitaw na nga kanunay gipahinumduman kita bisan og diha panahon sa kalipay o kaha sa kasuko, dili kita mo buhat og mga desisyon kay usahay dili maayo ang resulta niini. Mga igsoon, kalipay o kaha diha sa kaguol, problema, ubisan diha sa balatian. Diha sa sulat ni Santiago, kita gipahinumduman nga panahon nga kita makasinati ini, kinahanglan kita nga mag-ampo. Kung makasinati kita og kalisod, mag-ampo kita. Kung panahon usab nga malipayon kita, mag-awit kita og kining awit sa pagdaig. Kung aduna kita mga balatian, kita mutawag dinha sa pangulo sa simbahan aron mag-ampo dinha sa masakiton o magdihog dinha sa lana. Ang pag-ampo kini timaan kanato o konektado kini diha usab sa ebanghelyo karon. Kung kanunay kita nga mosimba, mag-ampo atubangan sa Dios, kita usab nagyulagway sama sa mga bata. Kay anaa man ang atong pagsalig, anaa man ang atong pagtuo diha lamang sa Ginoo. Kung moingon na ganita sa atong kaugalingon nga wala na ta magkinahanglan sa Ginoo, di na ta mogahin og oras diha sa panahon sa pagsimba o pag-ampo, nan kita nahimo na nga mapasigarbuhon, nan kita moingon na kita nga kaya ra man day nako nga wala ang Dios sa akong kinabuhi. Dili na kita susama sa mga bata nga ana ang ilang pagsalig, ana ang ilang pagkayano, ana ang ilang pagkasimple sa ilang kinabuhi, o kini ang gitan-aw usab diha sa dako diha sa gingarian sa Dios. Usahay kasama sa mga tinun-an, kita mamahimong babag usab diha sa pagpaduol ng mga bata diha sa atong Ginoo. Kasagaran panahon sa bunyag, ana kita mga ginikanan gani ang simbahan nagdasig man nga mangita og maninoy o maninay aron sa pagtabang sa mga ginikanan sa paggiya sa mga bata. Unya dili lamang diha panahon sa bunyag, usahay man sa bunyag, dili na nato dalhon ang mga bata diri sa simbahan. Kasagaran panahon sa kumpisal ang mga bata, usa sa mga pangutanan nako, nabay panahon diha sa pagsimba. Kasagaran ng tubag sa mga bata, dili sila makasimba kay busy ang ilang mga ginikanan. So kung kana ang hinungdan, nahimo na kitang babag diha sa pagdumili, sa pagdala sa mga bata ngadto sa duol o diha iliran sa atong Ginoo. Nahimo na kitang susama sa mga tinun-an. Kay usahay gani ang atong tan-aw sa mga bata, mura naman sila og mga badlungon, samok. Usahay din na nato makita nga kini mga bata grasya o gasagikan sa Dios. So usahay diha sa atong kinabuhi, mahimao kita o may sama kita dinha sa mga tao nga babag aron ang mga bata mahiduol dinha sa Ginoo. Tana isip mga ginikanan, kung tinuod kita nga nagpakita og gugma dinha sa mga bata, dalon nato ang mga bata sa simbahan, tudluan nato sila kung unsa ang atong pagtuo, dasigo nato sila diha sa pagpangalagad aron mas mailahan nila kung kinsa ang Ginoo dinha sa ilang kinabuhi. Aron usab pinaagin ini mamahimo kitang haduol o mamahimong angayan dinha sa gingharian sa Dios. So unta na kini nga kanunay nga pag-ampo, pagsimba,
timaan man nato kini nga dinha sa kinaiya sa mga bata nga aduna kitay dakong pagsalig o pagtuo sa Dios nga diha sa atong kinabuhi wala kita masayod kung unsay mahitabo apan ana kanunay ang atong pagtuo pagsalig nga ang Dios mutabang kanato nga wala kitay angayan ikahadlok kay ang Dios nagauban man kanato sa kanunay. Unta na usab kanang ato nga pagpaningkamot diha sa pagpaduol sa Ginoo makakabig usab unta na kita diha sa mga miyembro sa atong pamilya labi na diha sa mga gagmayng bata nga mahiduol din sa Ginoo. Ug sa kanunay diha sa atong nga pagpaningkamot diha sa pagkabot sa gingarian sa Dios atong kanunay pangayon usab ang panabang sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Regla. Kay siya usab isip usa ka inahan labi na din sa atong pagtuo kanunay man siya nga nagatabang kanato. So usahay siya man ang atong dalangpanan, siya man usab ang atong gisultian dinha sa atong mga problema ug nangayo kita og tabang isip atong inahan nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug tabangan kita pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang bugtong anak. So mga igsoon, dili kita dapat muhunong diha sa pag-ampo, diha sa pagpaduol sa Ginoo, diha sa pagpangalagad, diha sa kapagbuhat ug mga maayo nga mga butang. Kay kini maumay makapaduol kanato sa atong Ginoo ug makapahimo nato nga angayan dinha sa gingharian. Palihog sa pagtindog.